Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Agua Achilles. Nalingaw ko. Nalingaw ko. Sige pa mga bulak kong mga kayo. Kamo lang una diha. Doria! Migawas na sa telebisyon. Live coverage ang gihimo karon sa taga-telebisyon. Di ka lang mo tanaw sa imong mga gimugna, ha? Oy. Nakaraday. Naday kay monitor din eh. Nalingaw ko, Divino. Nalingaw ko! Tanaawon ko kung unsay buhato niya ng daghan nga nasunog na mga sakyanan. Oh. Hungog! Hungog! Daan pa ko. Naabot na sabsiya. Hungog! Hungog! Subahan ko ka mo mga bulang kayo! Kinip! Ipabanlas ko ka mo sa baybayon! Aron di na ka mabuhay pa pabalik! Kinip pa! Ay, wagin masundi nila kung diin paingon ang taong tubig. Humanya subi ang gimugna mong mga bulang kayo, Doria. Lisudak po ng taong tubig. Ay. Doria? Ako ang mangunay sa pagdakop sa taong tubig, Divino. Ako! Sige. Ikaw may ba? Misalig ko sa imong gahom, Doria. Ha? Salig kay ko, anak. Galing lang kay... Nakita ko nga imong gilugak-lugakan ka ng kaaway ni mo. Yanong di naman lang nanan mo diretsoon o ka ng patay ba? Patya diretso. Divino? Abi ko bag may pagsalig ka na ako? Uy, bitaw. Unya? Kasalig ni mo eh. Nga nung murag imo naman hinuong kong gibasol? Kinsa may patyon ko? Si Achilles. Unsa? Oo. Nakita na ba yan nato, ha? Nakita na nato sa CCTV camera nga ang lalaki nga gituhuan tang uyab ni Liana Zell. Ha? Nakwahaw lang nga nahimong bata ug si Achilles ang nakita, ta di ba? Oh. Abi ko bag tarong kag pangisip, Divino. Ha? Oo, si... Hay man si Achilles! Inyo bang nakitaan? Aw... Dili ba hasta si Lianazel? Nawa man sab? Hungog ka, Divino! Hungog! Wa kay kalainan si mo mga bulayog ng mga tao! Doria, kinig. Si Upaw bitaw og puroy? Gitagaan ko na sa hustong dapit nga nahimutangan ni Jeric og Achilles. Pero unsay nahitabo? Ha? Mitalaw! Maong gikan karong orasa. Dili na kumusalig pa nimo ug sa imong mga tao. Ako na ang mangunay. Kay kung pasagdan ko kamo, malagbit nga mahibalik tang tanan sa kawadon nga halos magpanghamoy na lang sa mga tudlo tungod sa kapobre. Wa mo makita ang gihimo ko? Ha, Divino? Tungod lang sa pagproteher ko sa tong negosyo, gibaligi ako ang akong kalagi sa tanas. Og tungod diini, milambo og maayo ang atong negosyo. Og nabulahan tang tanan, labi ka na. Mao kayo pagsalig. Kay ning nahuptan mong karuhay karon, nagagikan sa kong pagpaningkabot. Maong usa ka lang kasipyat, Divino. Mahiagom ka sa akong gahom!
Agwa? Ate, Jeric? nangita ka ni Kuya Agwa. Tuwa na siya. Sa iyong nilakaw kay iyang gikuha si Achilles. Naglibog ko. Wa ko makasabot kung nganong naabot ko ining dapita, Jeric. O nganong ni amasab ka? Pasensya na lang si Kuya Agwa at na sila. Iya kang gida din hinga. Wakay panimuot. Aron di ka makahimog kalangay sa inyong pagsibat sa bahay sa gupanan. Unsa? Kay kuno pa niya buhata. Maglisod siya sa pagdani mo din Og hayan, nasakpan na mo sa mga tao ni Madam Doria. Giunsa man ko niya pagdadin eh. Ambot lang. Kay, human ako. Ikaw ang iyang gikuha dito sa bahay sa gupanan. Tungod kay, namiligro ko na ang inyong kinabuhi ni Achilles. Husto, si Achilles. Hain man dahil siya. Siya karon ang gikuha ni Kuya Agwa, ate. Og abi mo, nahibawaan naman ko ni Madam Doria ang bahay nga gipapuy ni Kuya Agwa nako. Mao nga, nangita siya laing dapit nga luwas ta sa peligro. Og mao ni dinhing dapita. Iya tang gida sa usa ka probinsya. Unsa man ning dapita? Unsaon ko man pagpahibaw sa kumang ginikanan ning nahitabo nako, Jeric. Wa na sila i-contact nako. Kinuha man ang akong cellphone atong pagkasunog sa boarding house. Ayaw lang kabala ka, ate. Si Kuya Agwa ray bahala aning tanan. Jeric, nga gibuhat man ni Agwa dato. Naluoy siya sa kumbahin. Kaluoy. Pero nimo, basin og Naog na ko pagbati kang atilya na sil. unsa? Kabata pa nimo. Unya, imo siyang ate. Baliwon ka ba'y Achilles? Dili ako siya ati. Ug tingilig nalimot ka. Nga ako, mao si Agwa. Ay, husto. Jeric, unsay husto? Ha? Aw, unsa ganito, ate? Ikaw ba? Kalit ka lang nahilom. Sige kog tabi unya ikaw muragwa sa imong kaugalingon. Nya karon kalit ka lang miingon ay husto. Sorry, ate. May nahinumduman lang ko, ate. Sige, may buhaton pa ko. Biyaan taon na ka din, Paabuta lang sila si Kuya Agwa o Achilles. Niya na to ron. Divino? May problema pa? Wa, Sandra. Daghan ka nagnainom? Tingali mahubog ka. Ugwa ka na unya hinuoy mahimo ning pagduaw mo nako dinis kondo. Sandra. Unsay gibati mo karon para kanako? Nga naman. Mahal ba ko nimong tinuray? Divino, seryoso ka? Oo, Sandra. Kay kung maingon ka lang nga in love ka ng tinuray na ako, mamiya dahin ta dinis sa Pilipinas. Ha? Dili ni komedya. Divino tayong paragod. Wa kay lante? Wa. Tinuod ang tanan kong gisulti. Gusto na kong mupuyo sa kalina. Ops, kuyaw na. Kuyaw kay nastanan. Kalinaw gyud, Unsa gusto ka nang mupuyos minteryo? Divino? Sandra, nganong di pa man ikaw ang akong nakita sa unang panahon. Please, Divino? seryoso ko. Please lang ay ko katawi. Nihigayo na andam na kong mubiya ni Doria. Divino, abi mo, nakabati na ko sa uban pang mga lalaki, ana. Basta mahimo ba, ayaw kong binuangi. Tingalit nalimot kang diin ko ni mo mailhi. Wa ko malimutan. Og, wa sa ko malimot nga mingon kang di tanang GRO dautan. Og usa ka na anak, di ba? Divino, Ingna ko nga mahal ko nimo.
kay ipahikay ko dayon mga papilis para sa atong pagbiya ini dapita. Mga tutaglaing nasod, Sandra. Aron dito, magpuyo tang malinawon halayo sa kangil at didorya. Divino, Ingna ko nga mahal ko nimo, Sandra. Sige na. asa naman ni sila sa Agwa o Achilles, uy? Nganong hangtod karon, wa pa manggit sila? Hi! Agwa? Gilay ka na ba? Kaayo. Sorry ha, narugay ko. Usaon si Achilles, di mo gud mauban ako. Unsa? Pero ayaw ka bala ka. Luwas siya. O mayo iyang pagkabutang karon. Pero, Agwa, bisan tuod og dili ko siya tinuod nga igsuon. Pero, mabala ka lang gihapon ko niya. Ilabi na karon nga tuwa pa siya sa mga kamot ni Madam Doria. Agwa, usap may mahimo tayo ng itapua. Ato ba lang pasagdan nga magpadayon og panagit og mga bata si Madam Doria? Aron himo ang kasangkapan sa ilang negosyo nga linuog? Dili madawat sa akong konsensya. Dili ko man mga pariyente ang ilang mga biktima, pero gisakitan ko. Gusto kong gawason ang mga bata gikan atong bahay sa gupanan. Diin tablara nga naghatod sila sa ilang kamatayon dito napita. Unsa ka kung musumbong ta sa mga pulis? Nindot ay mo tumong yan, Sel. Nagkadaig ko sa pagbati sa mga batang inosente. Managsama ta. Mayo man nga musumbong ta sa mga pulis. Pero, kinahanglan na may konkreto kitang ebidensya. Kay, sa balaod na to karon, dili kita basta-basta makatumbog kong akusado. Hangtod nga, ato kining mapapatudan sa hukmanan. Usa pa, mamilit ang mga otoridad nga atong kasaligan. Kay tingali baya kung ang atong madaulan, usa sa mga nagproteher sa ilang illegal nga negosyo. Kita hinunon niya ang malaot. Oo niya. Usa may mahimo ta ini Agwa. Matag adlaw nga mulabay may mga kinabuhi sa mga bata nga makalas dito napita. Makaluluoy kaayo sila. Mura silang mga mananap nga pag-ihawon, kuhaan sa ilang mga internal organ. Kinahanglan nga masumbok kini sa labing madaling panahon. Ayaw ka ba ka? May gipadaan ang Diyos nga masumpo sa mga dautan. Nagkaila ka ba niya? Ang taong tubig. Onya, nganong hangtod karon wa pa man na niya patya si Doria. Tungod kay dili ang pagpatay sa katawa ang sulbad sa matag problema. Sumpuon siya pinagi sa pagpahigmata niya sa iyang mga sayop. Nung ka nga kutluan mo siya sa iyang kinabuhi. Suwito ka sa taong tubig, Agwa? Mauli ka na pagsabot ko sa iyang pabagi. Sige lang. Ato pabuto ng mahitabuon niya. Kinahanglan nga makitaan si Lianacel. Kay siya ra ang mahimo kong paon sa lalaki nga iyang uyab. Nga gidutahan kong maurasab si Achilles. Madam, Unsa na, Claudia? nasusi na nila ang dapit nga giingon mo. O wa na'y nagpuyo dito, madam. Pasabot ba nga namalhin? Mao na, Madam Doria. Nagtuo tingali sila nga dili ko sila matultulan. Hain si Divino. Diara ko, Doria. Nganong karon ka lang, Divino? Mo biya kong gisugo. Claudia, biya idabi. Madam. May sugo ka pa ba, ha, Doria? Ikaw lang ang akong sugoon, Divino. Tungod kay ikaw ra ang nahibaw sa nahuptan kong gahom karon. Unsa man na? Pangitai kog mga biste nila ni Lianacel o Kelly. And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!